mga ilhanan nga atong bana nangaliwa. Walay kalinaw ang pagpuyo, siging samok. Number 1, masuk-anon. Walay lihok nimo nga dili ka niya bantayan. Tagalihok nimo, murag init na dayon ang iyang dugo. Dayon kang singgitan, bu, dat, kwang, dat, ang, dat, gol, dat. Pasensya na, bawal bad word dito. Kaduha, madudahon. Ang imong cellphone, tanawon, basahon, kay basig na ay mga sikreto. Kung unsa ang binuhatan, ipahid sa imo. Katulo, di ka ulion. Mananghid adto sa nanay ug tatay unya tagpila ka bulan nga dili mo uli kay didto di ay mag sugat-sugat kay wala man dito asawa. Sunod, dili siya mo intrigar og kwarta. Kung pangayuan nimo musuko dayon, palit nagbugas, palit nagsudan. Wa tay mahimo para walay samok, way away, hilom na lang ka nga asawa. Sunod, dili mahibalo mo appreciate. Bisan saan pa ni magpaglimpyo, panglaba, labi magluto, sagaran nimo mabati reklamo. Tabang, way lami, parat, maayo ba nimo ilisan asawa ka? Ngana no? Daghag pag-antos ang mga babae. Kung wala kay pag-antos sa bana, ari sad ka mag-antos sa pagpanganak. No, lisod ang mong pagpanganak. Napoy uban nga sa pagbuntis, lisod ang pagpangala. Napoy uban kung maayo ang pagpanganak, ari sad ka mag-antos sa anak. Basin masakiton, no? Disable o abnormal ug unsa pa diha nga mga sakit. Daghan og alantusunon sa pag-adjust sa kinaiya, sa bana, sa mga anak, sa pamilya. Mauna na siya ang resulta sa atong mga sala sa atong unang ginikanan. Kana tanan, dili na lang nato na hunahunaon, ato na lang hunahunaon kung unsa ang maayong ugma alang sa mga anak. Kung unsa ang atong relasyon diha sa Ginoo, nalayo bata o naduol bata. Kay mas maayo nga duol ta sa Ginoo. Kaya ang tanan mga problema nato, kung ato ning isandig sa Ginoo, ato ning ilihod, duna ra gyud kasulbaran. Sa ulahi, duna ray kalinaw, kahayahay, kalipay nga atong matagamtaman. Kay ang Dios magbukbo man gyud og panalangin kung ikaw faithful lang gyud. Kanunay lang yung kang gasimba, kanunay kang gaampo, kanunay suod ang imong relasyon diha sa Ginoo. Kay kitang tanan biktima sa binuhatan ni Satan nga mao ang sala. Gibiktima atong unang ginikanan sa pagpakasala. Busa ang atong buhaton, kanunay tang makigsuod sa Ginoo, kanunay tang magampo. Salamat sa panunood.